Sa lalawigan sa Bohol, usa sa labing giatngan sa mga bulanon, mao ang tinuig nga Christmas Decoration Contest sa Tagbilaran City General Services Office. Ano ang report? Welcome to the United States of America. Sa Motorpole Division, gidisplay kining usa ka Christmas in the USA diin gibida ang Golden Gate Bridge. Aduna usay Hollywood Walk of Fame nga mamahimong makapahulagway. Makadapit usab sa pagtagad ang standee ni Marilyn Monroe. Daw susama usab sa spa ang buhatan sa waterworks system nga imong ma-feel ang land of the free, Thailand. Makaparelax kini alang sa mga taxpayer nga may tuyo sa buhatan. Welcome to United Kingdom usab, ang PEG sa Supplies and Procurement Division diin adunay mga standee nila ni King Charles o Queen Consort Camilla. Mamahimo usab nga manawag sa telepono sa iconic telephone booth ug magpahulagway sa London Tower. Christmas in Russia usab ang theme sa Asset Management Office. Diin gibida ang ilang winter Christmas nga adunay snow ug giant Christmas tree. Kung gusto nimong makakita og cherry blossom ug Chinese pavilion, makit-an kini sa admin office ug sa general services. Gibida usab ang ilang mga lantern. Kining mga dayan-dayan nga gigamit sa mga kawani sa City Hall gikan sa mga recycled materials. Tungod ni ini, ang mga trabahante ganahan kaayo manarbaho. This decoration inspires us to serve our clients better and we look forward to this every year. Nakadaig usab ang judge sa maong kompetisyon. I feel a lot of good feelings, good vibes, joy to see all these decorations, giving us a spirit of Christmas, giving us a feeling of joy that Christmas is pretty much around the corner. This place is beautiful. It feels like Christmas. Merry Christmas from the Admin and General Services Division. Merry Christmas from the Asset Management Division. Merry Christmas from Motorpole Division. Sa Disyembre pa, masayran kun si Kinsa ang midaog sa Christmas Decoration Contest. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.